Yes, mga kaigsunan, maayong gabi kanatong tanan. Nata karon diri sa may sitio Huyong-Huyong no sa Alaska sa Barangay Mambaling. Din kini usa ka babae nga biktima sa pagpamusil sa giinguhang riding in tandem. So kining maong ginang usa ka Floramillozon tanay daw sa anyos no ang gipusil patay sa wa pa mailhing mga mamumuno. Gani kung ato nakita usa daw tulo upat lima ka mga kabhang sa bala ang atong nakitan dinhi sa crime scene sa pagkakaron. Gani ang maong babay ingon nga bail ni naka-bail ni sa iyahang kaso sa gituan may kalambigitan sa illegal nga drogas. Kining maong ginang giingon nga naghupot pa ni sa iyahang 2 months old nga baby. So, kining 2 months old nga baby niya ang iyang gikuptan o niya wa hinoon swerte nga wa hinoon kini maigo o wa maangol sa dihang gipusil kini sud sa makadaghan nga higayon kini nga maong biktima ina padayon pa karon nga gisubay sa atong kapulisan nga maong pagpamusil patay ani nga maong biktima dinhi sa may sitio Huyong-Huyong sa Alaska sa Barangay Mambaling. Sa pagkakaron ni ana ang maong soko dinhi sa gawas nga bahin ani usa ka inuntang kuslubuan dinhi ang maong biktima nga nagbarog guyog gud sa iyahang apo unya sa dihang dito kini gipusil sa wa mailhing mamumuno sa makadayon higayon. Kani ko ato makita pipila ka mga kabhang no sa bala ang nakuha no ato nakitaan dinhi gud mismo sa mong area. So sa pagkakaron padayon pa nga gisubay ang maong biktima si Floramillozon. So mao ni mga ka-first mao ni ang ato ang nasuta dinhi karon dinhi sa may sitio Huyong-Huyong Alaska Barangay Mambaling. So mao ni mga kaigsunan padayon pa 2 months ni nga bata no. So sa diha mo nang sa dihang uluhan pa ni siya gibulitan gining mga biktima ang bata nga 2 months dali taon nga murag na piksan gyud sa iyahang dugo kining maong biktima. So mao ni no ang ato ang nahitabo nga pag-aninaw aning pagpamusil karong mga gutlua dinhi sa may sitio Huyong-Huyong Alaska Barangay Mambaling. So padayon pa karon ang atong matinugyanan sa soko unya di pa ni bilado ni nakabail ni kining maong biktima human kini nadakpan sa mga tinugyanan sa Mabulo Police Station. So ang Mabulo Police Station ang maong kanang nakadakop aning maong biktima. So mao ni ang ato ang pagsunod aning nahitabo nga pagpamusil dinhi sa may sitio Huyong-Huyong Alaska Barangay Mambaling. So ato makita daghan kaayong mga tao apan puros ambot ang mga tao sa dihang gipag-usana or gikuhaan kini kun unsay ilahang mga pag-aninaw o pag nasayran sa nahitabo nga pagpamusil dinhi gid mismo sa may sitio Huyong-Huyong sa Alaska Mambaling. So sa pagkakaron padayon pa no ang pagsubay pagsusi sa ato ang mga tinugyanan sa ato ang soko. So morning mga ka-first kagabi dunay babae no nga gipusil dito sa may Barangay Busay karon doon na sa ilaing babae nga gipusil dinhi gud mismo sa may ingno natong sitio Huyong-Huyong. So sa pagkakaron kung inyo makita kanang dunay mga yellow so ang maong biktima no na ilalang ni siya nga si Floramillozon. Kaning si Floramillozon ingong naghupot ni sa iyahang 2 months nga apo 2 months niya nga apo yan ang gihuptan unya sa paghupot na nining maong iyahang apo dito gipusil kini giparakan kini unya swerte lang in taon swerte kaluoy sa Ginoo nga kaning iyahang apo wa ra gyud in taon maangol o wa ra gyud in taon maigo sa pagpaarak na aning
mga bala nga ato makita dinhi gyud mismo sa maong area. So kagabi dunay gipusil patay dito sa may barangay Busay. Apan karon doon na sila gipusil nga babae dinhi sa barangay Mambaling. So masad sa tong kasayuran ining maong babae di pa lang yun idugay nga nakagawas sa iyahang pesuhan human kinigingong nalambigit sa illegal nga drogas. So edad ani niya 32 anyos. 32 anyos ni kaning maong biktima. So nagupot ni sa iyahang apo in town nga 2 months unya sa dihang nakasibat na ang mga kanang mamumuno dito na dayon ang maong kanang mga tao dinhi ang nikuha dayon sa bata. Ang bata wara na unsa, wara na among, wara na igo apan igo ra kini napiksan sa dugo sa iyahang apuhan nga napusilan patay. So mao ni. So duoy in town kayong bata unya. Swerte ang bata nga wala in town na among wa in town na pusilan apan ang biktima gila na kaning maong biktima di pa ni dugay nagto tabaran na baha pwede ono ano sa paggabi ito gibatay sa may sitio Lagwarda, Lower Lagwarda, Barangay Busay, Nagbayan sa Subo, kagabi. kaning biktima no giingon nga bago ning laya. John Battle. Sir, kamusta sir? John Battle on the mix. Asa karon sir? Nasa Mambaling. Pidig ka. Deputy siya. Bisita niya dito sir. May gabi kang General Calvin Cordova. Kasi pagka-umpasa mo. Lahat sa port. Lagi nalimot na yun. John Battle. Ano niya, pa-shout out idol, bato ba ni General Calvin Cordova? May gala. Flora Mayuson. Nag-message man. Si JB Kobe, akong number 1 kwan, na akong number 1 basher. Tama ba ko? Zurek, nagtanaw ko ron, Kim, Roque, Digamo, may gabi, idol, may gabi sa mga Balik ako maalang sa dugang update ano na itong pagpapasil dili sa may sitio Uhuloy, Alaska, Barangay Mambaling ning Dakbayan sa Subo. Dugang update kung ganito sa pagpapasil